Hello everyone, good afternoon sa tanan diha, mga higala, kabarkada, kapamilya, kapatid, kapuso. Kumusta ang inyong simba karong adlaw? No? Kami nagsimbalay may mga igsoon. Nindot kay presence ni Lord, nindot sa feeling ning makahila ka tungod sa kaayo sa Ginoo, no? This afternoon mga igsoon, ako'y gamayng pagdasig ninyo. And then ang akong message jud primarily para ni sa mga kuan mga igsoon, exclusively para sa mga kana bitong mga wala pa ka move on. Mao ni kay murag nay nangutana na ko nga gusto sila nga makadungog kung unsa day akong mensahe ana sa mga katong mga dughang na samdan na samaran nga wala pa naka-move on no sa mga taong lugos pa katug og magabii tungod kay makauna-una sila sa sweet nila nga mga kagahapon, makauna-una sila sa mga memories ug di sila katug kada gabi o makatuog sila pero dugay no. So mao ni akong mensahe mga igsoon. Akong message is unsaon nga makamove-on ta dayon, unsaon nga atong makalimtan ang mga kasakit sa kagahapon and then move forward ta nga magpagamit sa Ginoo nga makafocus ta no. But before that mga igsoon, I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel Kristohanong Mabungahon and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. Mao na akong pareha na mga Kristohanong Mabungahon. Gusto ko nga malip up si Lord, no? Walay nga nako diha, wa mo kailan ako sa mga high sa mga nakailan ako. So kailan mo na ako, but ang uban personal wala jud kailan ako personally, but mao na nga ang reason akong gibutang ni nga ngalan Kristohanong Mabungahon kay gusto ko nga si Lord jud maisa, no? Siguro makita mo dag mga hugot post, mga gipangkopya sa uban daghanda, but tanan sa Ginoo ra, sa Ginoo tanan. Hindi na ako mahimo kung walay kaalam gikan sa Ginoo. Amen. Now, once again ang inyong makita din ang mga igsoon sa Kristohanong Mabungahon channel and page, ang inyong makita mga igsoon na word of encouragement, word of comfort, no? It's all about the word of God, pagpahinumdum, pahimangno, mga reminders, warning, tambag, correction, no? Direction, kuan ni siya mga igsoon para ang atong relasyon sa Ginoo mas muhugot pa, and then ang atong gugma sa Ginoo mas magkainit pa gyud, magpadayon ta taliwala sa mga dagkong unos o pagsulay sa kinabuhi. Amen? No, and then thank you so much sa akong mga new subscribers. Salamat, God bless. Just keep updated to all of my videos nga akong i-upload. Daghan pa na siya, no? And then you're always in my prayer. Apil mo, include mo na ako mga kaigsoon, no? And now, this afternoon once again, atong iskutan ning gitawag og kana bitang unsa kunoy angay lang buhaton para makamove on na sila sa ilang kagahapon tungod kay sakit daw pamalandungon. Okay, before ko muhatag mga igsoon og gamayng word of encouragement, pagdasig, ako sang i-quote ang sinulat ni Isaiah chapter 43 verses 18 to 19. Nagingon dia, listen, forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing something new. Once again, forget the former things, do not dwell on the past. In the past, then see, I am doing something new. Ang libro sa Isaiah mga igsoon nagadasig na to nga atong kalimtan ang atong nangagi. Ug dili ta magpabilin sa atong nangagi. Kay si Lord nagiandam nga bag-ong mga butang nga naa sa atong unahan. Ug abi nyo maigsoon, dili ta makakita sa nindot nga giandam ni Lord sa tua kung magsige taglingi sa atong kagahapon nga nindot manunta siya pero pakalimtan sa Ginoo. Ako mga igsoon, personally naka-experience ko nga na dugay ka move on, and then mo nagingon mga igsoon nga dili ta ka blame kung naingana nga naidugay ka move on. Dili ta ka blame, labi na kanang tawhana nga imong sigling-ilingi usahay, kanang in love kay kaana, no? Daghan kay mong mga nindot nga memories, daghan kay mong picture nga nag-selfie mo dito sa mga nindot nga lugar, sa mga chocolate hills, sa mga man-made Paris, sa mga nindot nga mga resort. Imagine me without you. So di kalikayan nga mulingi ka, no? Daghan mong mga memories, mga away-away niya, bate, away bate. Kana bitaw? Ana, no? So daghan mga bikil niya nag-uli na pod. O Kristohano na siya, yung uban-uban pa mong simba, Bible study, ampo-ampo pa mo, kanta-kanta, no? Nagka mga nga na memories. So, dili ta ka blame nga sometimes mabalikan. But, mga igsoon, abin yung mga igsoon, once magsige taglingi sa atong kagahapon, honestly, maglisod ka og move on. Mabother man ka, sika. Pareha ni, and then aside ana mga igsoon, lisod nimo makit-an ang giandam sa Ginoo nga labing ninduta nga kaugmaon kung magsige kag lingi sa imong kagahapon. Inumdum mo sa story sa asawa ni Lot.
niingon to ang instruction, ang instruction nga gihatag niya, dagan way lingi-lingi katubang gisunog ang Sodoma ug Gomora, pero siya mga igsoon lingi pa jud siya, nawili pa siya sa iyang mga kasinatian, sa iyang mga experience siguro, sa iyang mga barkada, sa mga kahilayan or unsab da mao to nahimo siyang haliging asin. The same thing nga may tabo sa nato magson, lisod i-move on. No, ang asawa ni Lot wala ka move on, nahimo man siyang haliging as din. Lisod i-move on mga igsoon, kung magsige kag lingi sa imong kagahapon, sige lingi kay gwapa siya, sayang yang kagwapa, sayang yang kagwapo, maadto siya sa lae, no? Ayaw ana hinumdumi. Kung ang imong kagahapon para nimo the best, para nimo maayo kay mas the best ang giandam sa Ginoo para sa imuha. Ug di na nimo makit-an siya kung sige kag lingi niya sa kagahapon, no? Mo na mga igsoon nga just aron makamove on ka sa imong kagahapon, just move forward aron makit-an nimo ang kabubuton sa Ginoo. Just fix your eyes on Jesus, no? Tan-awa, tutuki ang kaayo sa Ginoo, tutuki ang posible nga himuon sa Ginoo. Ang Ginoo na purpose nganong nag-break up mo, nganong nag-break mo sa imong kagahapon tungod kay gi-redirect day ka sa Ginoo. Kay mao gi-redirect ka sa Ginoo kay ngano man naay gitan-aw niya nga mas the best siguro si Lord nakaingon, sayangan nimo madto ra kaniya naay mas maayo nga akong giandam para sa imuha. Nga kana jung perfect partner nga ang imong strength mao yang weakness, and ang imong weakness mao yang strength, nga na bali-bali ba, so makatabang jud siya nimo igsuon, no? So maoy kanang partner nga perfect nga gitawag og kanang lawom bitaw nga makigtambayayong nimo, makig-uban nimo sa kalipay ug sa kasakit ug hangtod sa katapusan. Mao na siya mga igsoon. Ang Ginoo mga igsoon, ang gitan-aw lang manggod sa Ginoo nato kana bitong gusto sa Ginoo nga atong maangkon ang the best nga giandam niya, no? So karon gusto mo sa Ginoo ang the best, so why settle for less, no? So ayo siglingi, no? Ay siglingi kasuway na mo nagdagan mga igsoon, kana bitong nagdagan lubag dagan, sukay dagan ba niya siglingi? Do you think maabot siya sa finishing line? Dili, no? Kaya nga naman samtang nagsiglisag dagan, sige man siglingi, no? Dili ka mabangga pa ka, mapandol pa ka. So the same thing nga na mo na kasagaran nga di ka move on. Kaya nga naman sige mo kaglingi. Pero sa dihang magsige ag focus sa kamaayo sa Ginoo. Focus mga igsoon nga ang Ginoo nay paglaom maayo nga kaugmaon nga giandam para sa imuha mga igsoon. Sa dihang magsige kag focus mga igsoon, makit-an nimo ang right person. Makit-an nimo mga igsoon ang sakto nga tawo nga giandam sa Ginoo para sa imuha aron ang imong kasing-kasing nga napino-pino ug nadugmok matapok ug mahimong whole again. Okay? Nindot kay mga igsoon higugmaon ang tawo nga bunga sa imong pag-ampo. Kaysa tawo nga bunga sa giparis-paris sila nga nindot mga igsoon nga imong makit-an or matunong ka sa tawo nga giandam sa Ginoo para nimo. Amen. So mao na akong pagdasig mga igsoon. So ayaw palabi ko na sa imong kagahapon. Yes, sweet siya. Mas sweet si Lord oy, way makakuha sa ka-sweet ni Lord. So yes, sweet siya, mga sweet memories niyo. Ayaw to na mga igsoon. Usahay mao na i-remind sa yawa nimo aron ma-distract ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Usahay ang yawa mao ni, ang yawa mangud mga igsoon, di siya gusto nga ang right person, ang bright future nga giandam sa Ginoo sa imuha makabot nimo. Mao na hinungdan nga mangita og distraction ng yawa, pahinumduman ka pirmi sa mga kagahapon nga mao ni sayanga gwapo kay siya, apan distraction din na kay di gusto ang yawa mga igsoon nga ang maayong kaugmaon ug ang right person nga giandam sa Ginoo para nimo magkita mo, no? Apan siguro ko mga igsoon nga makita nimo ang right person nga giandam sa Ginoo nga makapaayo sa imong kasing-kasing nga nasamdan, nga makapatapok sa imong kasing-kasing nga nadugmok sa diyang kanunay ka fix sa imong mata, tutok sa Ginoo. So, tutok sa Ginoo. Huwata ang kabubuton sa Ginoo. Kay siya may mas nakaibalo kung say the best para sa imo. Okay? Mga nang pagdasig mga igsoon. Once again, God bless. Thank you. Salamat kay mga igsoon. And then, let's continue to worship God, to serve God. Let's continue to be grateful. Pasalamati ang Ginoo, taliwala sa imong kasakit, sa imong dugan, pasalamati ang Ginoo. He's closer to you right now. According to the Word of God, He's closer to the broken heart. So, gilambing lang ka ni Lord. Gilambing ka ni Lord. And then, sagdi lang. O, sagdi lang na may tao nga nawala sa imong kinabuhi. Kay naigiandam si God kanimo nga pinasahi. Okay? God bless. To God be the glory.